Hi guys! Welcome back again sa my YouTube channel. So, makipag-uli na guys, kikan og kuan palingki. Sayo ko ning ato guys, mga alas 2 medyo ning adto na ko kay nalain og kuan panahon. Ngit-ngit diri guys, mga kauwanon siya din. Ato ning sayo ko adto kay mikahapon bisin muuwan na ginako adto. So, agang ato guys, nipalit ra jud ko og kuan tulo ra ka buok taong og naku ka buok nga okra. So, ang taong haron na siyang kurtang ang gabi din para sudan ang gabi nya. Kana okra haron nang ibabaw sa kuan nya luto. So, nagkaon ko guys og kuan nangay sa ni pangan ani hotcake, duha ka bukang gipalit, tag-shitty na siya. Nipalit po ko o Yakult, nabusog na kaaming merinda. Bait man ta ko gamuti niya kay umo ko kita og gamuti nga. Lami-lami kay mabukon man, mangita mi ninunay og nami time. Nang nindot-nindot na kamuti kay pila to kilo. 50. Ang tanang ninunay gahapon, 50 kilo niya bukon. Akaron ning ato kog suway kay kung ani nindot na kamuti niya. Mura man gihapon, mabukon man gihapon. Kay merinda unta ba? Di ka kuan buntag isaksak sa kanang nay kanon ba. So mga to guys, pila to na bayan na sa palengke mga 100 plus pud to. Ay di guys 50, may sa istong taong og okra niya. Sa kapatid gipalit. Balik ko og kuan sa CR kanang atong panghinlo kay naguba na ning bumitaw na siya. Ninja kanang ako TV guys. Alam niyo di pahinayan kay alam pahinayan guys kay bisan copyright ko. So ang panahon kay ngit-ngit. Mag-una-una pud ba. Ning bawi ni siya guys ang mga pila na pud ni kaubuhan nga ang init, grabe init di ba. Siguro ning una-una pud siya. Kanang naay sa ba. So gahapon kay guys hahapon, di mi ganap ni Nunoy pag uli ni Jasa gi agad nga maligo mi dagat kay ang amiga lagi kay isa tong oras sa nagchat na maligo sila. Ninja. Ang ingnan nga tanawon lang nga tiug kuan gabot ni Nunoy kay sigapuyon magikan ba duty. Duty na sa gahapon live day. Pero was like okay guys, sa patrol sila. Diyan apas mi, so tagsa jud mi makakuan guys, maka-upload og video sa YouTube guys kay wala ko kay bagong sa akong ikuan, i-content, so bagong sa akong video kana ako diri sa balay. Kanang na ipukutig lakaw-lakaw kay kas masahe dinhi sa pawa ako kalibutan dinhi sa ubang lugar sa Kulapo. Nara jud ko permis balay guys, so kanang gilain ako. Update sa akong kuan guys, pag-apply sa akong trabaho. Nag-chat ka ganina agad tong nag-request namo guys baka ta HR nga. Wala pa daw update, basta daw update og June kay March man nag-apply ato mga March 24 siguro to. Nag-orient mi mga magkatapusan na. Then April na din ko nag-orient guys, April. Then naka-apply man nami kontrata, din nakatagaan nami og kanang uniform ID. So, expect mi ato kay naman nga April 17 kay nag-orient mi ato sa patong pizza. Basta mag-before April 17. Monday man April 17. Kaya kay nag-chat man sila, kay nag-text man sila before Monday, before tong April 17 nag-text sila nga i-cancel daw ang among deployment kay napa daw asikasuhin sa production. Nakato among kuan basudlan nga company. So, nato nag-update pud ang uban nga di maabdan og Mayo. Ang April nga nabalag at April katapusan. Mayo na lang karon guys, paghapon. Yeah. Ang uban mga kasabay na kasi sa update matong nag-reply agad katong kuan, nakakuan sa ampon, gabi. Nag-reply agad katong HR nga kuan palagi daw pa sila kakuan og sa June date, exact date sa deployment. So, matong di pa di siguro karong Mayo kay Mayo. Maning giingon guys nga Mayo moday wala Mayo dili, di ba? So, ang uniform diri So, yung uniform na ko ilang yata kay dako man, so di pagamayan ng Nunoy. Kasi di dapat maigo mga June pa ni ma-deploy, nang sauna lang ni. Ginahanglan mag-date ani sa di pa mag June kay gani masigo ni uniform ni pagamayan na ba ni. So, mara tumrag na nabagok na ko diri sa balay, na-board na ko. Kay man expect ko nang Mayo kay nagig Mayo. Wala pa man po, so magbuhat lang ta guys. Manigiingon na. Kuan. Patient is the key. Pagmanta lang ta ginawa, kasi di ko makakuha na ta nga June. Ang taginan na pag July hay na ko sa December. Kaya jud ko mga tanan jud lain. Yung na pinaabot sa June, yung na pag July. Sabi na siguro pag siguro mga June na siya. So, tapos ajo si pulo tayo sa balay, wala ino ka balay. Diyos ko. Ado-ado kay ang kaon, di ko pwede ang kaon. Nang bayaran ng balay mga karon bayaran ng balay karon. Ang kwarta bila karon kay dali ra mahanaw. Magic to siya kadali. Sildo. Lesa pagkus na ng mantika guys kay grabe. Ang menstruation di na jud normal. Nag-less ako mga mantika na pagkaon nya. Ang karon kay kaon kubuon. Kay sa karon naman. Sige mo iyon nakaron naman pud pero so ano nagigay na di man tungan kay mga asa tong bawal mapilami, di ba? Kaya ang menstruation di na jud siya normal. So gahapon nalingaw naman ang sab ko, kasabsaw na mo gahapon. Sino na ingon sa dito siya maligo. Ano to pag-abot niya dito? Ay. Abot niya dito guys, kaya ako nagkuhan siya naligo ang karon. First time nakaligo dito gahapon. So ang maingon ato kay. Okay na po siya. Wag mo maawala po siya sa tong kaming kaliguan ni dito. Kuan. Ang giingon mo gahapon sa ulam mo. Adong sa ulam mo nga beer pa. Maawala po sila. First time naman maligo kuan alas hapon. Kaya usay maligo na Sunday. O siya duty kay buntan man sa joke. Kana okay adlaw ang silak mo. Ako na ko doon guys na. Okay. Ngayon na guys. Magaling mo magkaya pa ba or dili na? Pero nang nag-iingon guys na samtang tagantas Ginoo kinabuhi laban. Kaya rin atong tanan di ba? Fight. Pista naman di buhol guys. Pista sa Amadi sa 2020. Progreso. Hapon na siya pagkabilaran.
Hapon guys kay ay nagabit ang kaon. Ako man ko nilaga itong itlog. Ano tayo ang unog kanang katong upra nga akong ikuan. Ang uban akong babaon niya ni duha nga. Sahay mga gabi guys, imong kaon gabi sahay rapod. Pero sahay jud na makaya nang laban ang bitaw. Ang gisawayan og ang kaon ko buntag dito dili na gabi dili na. Gusto ni buntag. Ang tiyan sakit ang puto-puto na. Magdamaog ang uba. Kay kayon ko halin ko guys ang nahinay nang kagalingon mga kanang suwayan ng mga duha ka semana ko kaon kanon. Pero feeling nga di jud na kaya guys mabuang jud. Gabad jud ang sakit ang puto-puto. So ang himuon karon kaon gyapon ko pero nagmay lang pero sa hit ang laktawan sa gabi kung kaon kay gabi kung kaon din mis gabi ang kaon ko nya dagmay ko siya kanon diras ko pud abot og 1 cup rice dili ko subano kay namo kay kuan guys na ko giapilan nga group sa kanang mga mga PCOS nga nabitaw mga problema sa mga matris nga na sa ovary ang basa-basa ko kay namo iban nga mag-post adto ay taiwan kasagaran sila mag-post abot sila mga concern nga na mga sila so nagali uban guys mga 1 year mga mag 1 year na sila wa dirigla ano kaayo no nya kanang tinutambok jud sa taman ana bitaw atong gi-recommend sa kuan ba kay na may murag sa na siya oy basta murag na siya kuan programa nga makatabang siya kuan mabuntis pero kinahanglan mosunod jud kasi iyang mga kuan iingon na siya iingon nga ay na siya booklet nga ihatag nimo kung yung kanon ay murag pwede lang yung kanon what you rice jud what you rice gikat jud ang rice jud bitaw nya kuan ra more on vegetable edi ko siya pwede mantika bitaw kanang kuan kanang murag siya laujon laujon nya prutas ano kamote saging nga na pwede siya pwede saging nga ito nimo sa mantika bitaw ang pwede na kayo ng olive oil. Sa tingin olive oil. Tsaka yung atas kuhan. Kaya mahalang mag olive oil. Grabe dapin. Afford ano yung bilis naman. Panudaan. So, naghanap ko siya natabangan. Naghanap ko siya ng bilis. Mura to. Bilis ko nila. Kaya nakaya dyan yung isang buwan ng wake up. Ang tanong. Natura. Ako magmamang lagi kumulag. So, kung abil niya ba sa yung programa. Na siya ikuan kapsul nga. Iligya. Tapos kabilat. Mahal-mahal ko naman siya prices niya. Pero, takan maging kuan na. Nabuntis daw sila. Pero nga guys. Wala ginang problema. Di dyan na kaya mag-ganoon. Di mag-rice yung kalabad ang hindi na lang, hindi na lang ako ma-avail. So, ano na siguro naman guys, kung magtaas-taas na akong video for today, and then, so wala pa nag-subscribe di ay, please subscribe guys, and like, and comment po, pwede na po nung magpa-shoutout, para i-shoutout na po sunod na akong video. So, mara to guys, bye-bye! Thank you for watching!